Hello everyone, good morning! Another day, another vlog! So, kumusta man ang tanan? How are you today guys? So, ayun. For today's video, mamugha ko og kahoy kay mag-andam ko. Kay nay umaabot ko no nga bagyo guys. So, dapat kita tanan mangandam jud no? Especially sa mga food, sa mga kahoy, importante ang tubig, kuryente, kung panalitan man gani no kanang mag-brown out kay tungod sa bagyo, so kailangan mag-andam ta og flashlight, solar, o i-charge daan ang inyong mga cellphone guys. So ayan, unsa pa na mga kinahanglanon nga importante kaayo nato, so dapat andamon na nato guys. And then mag-amping gitan tanan or stay safe. So ayun guys, maadto ko dito sa likod nga bahin sa among balay kay mamugha og kahoy para mag-andam. Let's start! So di ara guys, mo ni ang kakahuyan ni Papa. Char. Daghan kaayo gipundo si Papa nga mga palwa diri. So since namang ko'y kahoy nga gibugha dito, ako nang gisod dito sa abuhan. Katong dili palwa, katong mga inani nga gagmay bitaw. So gibugha na ako daan, and then ako nang giandam dito, gisodon ako sa abuhan. So karon akong sagulan og inani nga mga palwa guys kay para sad magamit ni kay sayang pud kaayo no. So sayang sad kay dili ni magamit ang mga palwa, so ato ning bughaon. Ayan, daghan kay siya oh. Gabundok gini diri. Giandam ni Papa guys kay in case magkinaunsa na may daghang pundo nga kahoy. Ayan, napadyo mga lukay sa babaw. Diha. Ayan. Patanawon ta mo guys. Mga lukay na sa babaw. Kani o, mga kahoy ni sa ilawom. Daghan kaayo. Guys. Init kaayo ang panahon karon. So unta lang in town mahilis ning bagyohang mawar kay kuyaw kaayo. Wa pa ta kagit over sa bagyo nga Odette last year no. So dapat mag-amping gitan tanan guys. Yan, nindot kaayo ang panahon oh. Dito nga dapit na ay tower. And then dagat na sa atbang. Guys. Tapos gipiko ni Papa dire. Nagkuan siya, naglimpyo dire siya sa baol, babaw sa umbalay. Gitamnan niya og mga agbati. So and guys, nabuhi na. Nanay mga tagsa nga dahon oh. 'Di ba? So ayan. Gipiko ra ni Papa guys kay bantok kaayo ang yuta dihang dapita, daghan kay sagbot. So sa katong gigunahan ako diri nga side pod, oh nana say turok nga mga sagbot guys o mga piti-piti. Ayan, kangkong. Kani siya tinangkong. Kangkong na po niya, diha napita kay mga batong. Ayan, nabuhi na gid siya oh. Labong na kaayo guys. Tapos ang kalabasa, nitag-as na pod. Napon mi saluyot or tugabang. Ayan, mo ni siya saluyot guys. Lami ni siya. Tapos ang agbati or alogbati. Yan. Buhi na pod. Yan ay mga galay sa kamuti. Plus na ay mga tinangkong. Yan, labong na siya oh. So, katong akong gigunahan dre guys. Medyo natugka na pod siya og mga sagbot. Yan. Gunahan na po nila ako. Yan guys. Ilibot mo. Dinhi mga binunga ni siya. Ayan guys. Ay mga tanong po si Papa diha. Init kaayo.
So nagdako direk sundang kay para ikuan sa kahoy, iputol sa kahoy guys. Anak ko diha. A few moments later. Tchadan! Ayun na guys. Nana ko sa kasako nga binughang kahoy. Char lang. Ayan. Siya ko na nang isod sa ako guys. Tapos, kay sobrang gamay. Ako nang isod dito sa abuhan na mo kay para ma-arrange siya og tarong. So yun guys. Dara akong tinapok oh. Yan. Tinapok na ko guys. And then, alasahon ko ni siya. Gaan raman siya guys, kay palwa man ni sa lubi. Uh-oh. Yan. Sa mga taga-bukid diha, alam nyo na. So, ibutang ko ni sa among abuhan guys, kay ouch, bugat man. Ako sa naibutang dire guys, kay laylay. So, katong nga tinapok nito, balikon ko to pod. Kuta-kuto na ko guys. Ayan. Ako rin nabugha, ako rin naghakot guys. Papa, busy kaayo. Mananom pod siya og kuan guys. Kanang napper dito sa baol. Ay, sayang kaayo. Kaila ba mong napper guys? Kanang pagkaon sa baka ba? Basta kay napper, mauna na siya. Ilaan na taga-probinsya ra gyud. Sana all. So ayan guys, ako na nang gihapat-hakot. Tapos anhin ako ibutang dinhi sa lantay. Hakot-hakoto na nako kay lisod man. So ayan na guys, ako nang ibutang sa kilid sa among pultahan ang usa ka sako nga kahoy. Tapos pakita na ko ninyo dito. O abuhan na mo o. Ang ilawom guys, daghan na sa ning kahoy diri nga giandam nako. Pasensya if medyo ngit-ngit siya. Tapos nanay mga lukay diha. And then napukoy usa ka sako diri nga kahoy guys. So unta nga makaigo ra ni puhon. Unta dili ni dali mahurot. Ug unta guys nga mahilis taon ang bagyo no. So ayun guys, dito na lang magtatapos ang aking video kay naapakoy buhaton. So ayan guys, thank you for watching my channel, Melans Vlog. Mag-ingat po tayo palagi guys. Yeah, don't forget to pray. Goodbye!